Nawag! Ay, si Nanjaning ay. Halo? Nanjaning? Di na kagabaw? Oo! Sige! Anaunta ka! Mag-ilisos ako! Dali lang! Dali lang! Dali lang ha! Diyos ka sana nun. Chicks, oh! Asa ilang kulmirisi? Ay, lapal berisi. Oh, Diretso lang. dire? Dire lagi yun. Diretso lang, diretso lang. Salamat. Sige, sexy. Wah, aragon. Nanjaning! Mirisi! Nanjaning! Mirisi! Nanjaning! Mirisi! Nanjaning! Mirisi! Ang sa dragi mag-istorya ta, kalayo ba nimo? Naunsa naman ka, Mirisi? Mura naman kag balon. Kabalo ba ka na train ko garmi waday ka kabalo day? Saan mo tawag? Binambag ni Ubi. Ay, Kabalo ba ka na ang atong ipilinan ko sa pagumang ko nato dre. Ako ginagkuha na ni kabalo. Pagkata mo na ni Bani. kumusta naman mo diri, oy? Ay, ewan ko. Naman yung tawid balay kay nag-demolish man dito sa itong lugar. Ay, mao ba? Oo. Ay, sus, asa man akong pag-umangkon? Narato diya sa kilid. Dali, Dre! Nandiyan ning sulod, Dre! Ayaw ka ulo! Pasensyahin na ning balay, Dre. Payak kay samok kayo ng lugar dito. Uy! Likod. Oh, samok lagi na nagabidyo kay kabalo ka na rin ng mga kuwan. Asa man akong pag-umangkon? Pangitaon ako to, lingkod sa Jay Dre. Raul. Lingkod sa Dre, ako'y bahala dito. Pangitaon ako. Dali lang, lingkod lang ka diha. Unsa may gusto nimo? Tubig o unsa man? Ay, fresh milk, iha. Uy, press milk pa yung makipagkita pagkakuan ko nimo. Mangita ko. Why, press milk siguro din eh. Puro ram na init tubig na. Magpalit lang ko sa gawas. Sige lang. Kulati ko diha. Kaya pangita mo na ako yung pagumang ko na. Pag-relax lang diha. I-on lang yung electric fan. Kaya nang i-on. Kaya, dili ko ka. Pwede ka rin magpa-electric fan. Pusok. Patuyo ko na kunaan. O. Pag-relax diha. Huwag na ko. Kaya akong pangita ko na kung pagumang ko na. Dali lang. Pagdali, ha? Init. Ay, Pilipinas, uroy, uy. Dami kasi ang pinuli si Martin, man. Kay, ginapalaba ko niya sa mga sinito. Kulang, ako ba dyan kaglawas ba nun niya? Kanang, tsaka kay, pati, brief ba naman? Ipalabas ako ko. Meron ba humod ko eh? Lood kay mams, tas, kanang, murag ginamos og bahoy ni ba. Pag isa ka bulan na dinilabahan. Grabe pa siya eh. Lain pa to, basketballan. Na-remember ni mo? Itong sa una. Mga, ano pa mga cake, even Wala pa tayo bol. Ganun din. Ano ba ang bola? Kasi hindi ito bola. Ay, wait lang. Bitsa. Ako'y bahala. Dong, pwede na kayo naman yung bola dong. Dapat to ha? Papa yung bola dong, tutoy dong. Dapat. Gosh, di mo mamu. Uy, mo magkikuha ng bola ang bata. Sige lang, wait. Uy, ati ka lang ko to. Nadlok ganun siya, nihilak. Tara na, magdula na ta. Ay, beto kang bola. Ay, tutoy. Ba? Makakabuglo, eh. How there?
mabigat na nagdurya. Derol! Dali mo dali! Ha? Kisa man na? Naay mong yan! Yabot! Nandiyaning! Okay. Iyaan daw. Sige, paano sabi ko yan, day? Hindi mo na ko. Maski pareha mong naw si mo iyaan. Abay, day. Tara tayo niya, day. Sino sa ato play basketball? Day Raul! Yo, skabalafu, skabalami, skabalapi, Ay, Day Raul! Bless ko kita. Usay amin! Beso! Kasing nakalagkit si mga Gani ano. ano, Uy, duga ang salt. kumusta naman akong dalaga, Day Kuya. Raul? Ay, dalaga na kay ka, Day. Ano ko sa... Kala kay boyfriend, no? West pa. Sure ba? Virgin salt. Dili mamakak si mong tita ba yun? No. Kay ang mamakak will go to hell. Yes. Pretty lady. Balo ba ka tito? Si ang pulbo, lain kay batasan ginapalababi ako niya og kanang iyahang mga sanina. Apil pa yung brief kumot palagi ang ginamos. Unsa? Uy, Mirise! Idaog-daog ni mo na atong pag-umangkon? Wala oy! Naunsa! Time sa! Usa mo ito ni Kanaas diha? Dali lang. Hoy! Usa mo na! Oh my God! Manok. Nangitlog. Okay, 1, 2, 3. Nawar, good. Nilak ka. 1, 2, 3, go. Ano, katawa ko. Gaga! Ay, sumalit. Dito ba? Taas kayo! Okay, kayo mo man.